Motorista patay human nalatayan sa 10-wheeler truck nga nagsunod kaniya. Ang truck wa mosunod sa left lane must turn left nga lagda sa trapiko diha sa Cebu South Coastal Road sa syudad sa Talisay. Ang detalye sa report ni Femary Dumabo. Patay nga nadangat sa tambalanan ang nagmotorsiklo nga si Bienvenido Liera, 66 anyos, pasado las 11 gahapon sa buntag. Nabanggaan, naguyod ug nalatayan pa ang biktima sa 10-wheeler truck nga gimaneho ni Ricky Bahita, 34 anyos. Matod ni Police Senior Master Sergeant Reynaldo Tanyeka, traffic investigator, nga pareho nga naa sa inner lane ang duha ka sakyanan sa Cebu South Coastal Road diha sa Barangay San Isidro. Gingong naguna ang motorsiklo ug nagsunod ang truck samtang nagpaabot sa go signal. Pag arangkada na ana, so natumba pa to ang motor, nga di pa man kay nagusto kay mao pa man ay pagdagan. Naa man tay duty nga traffic enforcer, gisagitan siya nga stop kay naay motor sa tubang nga na kuan niya nabanggaan. Siguro wa ka dungog ang driver nga ni kuan ang kaning atong traffic enforcer, mao tong na drag siya, dayon na run over. Matod ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga naa sa lagda sa trapiko nga left lane must turn left. Hinungdan nga nakalapas na daan sa lagda ang driver sa truck. Ganihang buntag, gipasakan na sa kapulisan ang kasong reckless imprudence resulting to homicide batok kang Bahita. Niangkon siya nga dili iyang lane ang iyang giagian. Tua siya sa inner lane. So mao to nga sa dihang nagdagan ang motor, kakita siya, pero wa na siya makabantay kay katuo siya og nakaliko na ba kay gadali siya. Matod ni Tumulak, dugay na silang namuyag sa mga sakyanan nga di mosunod sa lagda sa trapiko. Hinungdan nga gahapon og hangtod ganihang buntag, gipangpara og gipang isyuhan og citation ticket ang mga malapason nga driver. Lima ka mga driver ang naisyuhan gahapon og walo ganihang buntag. Left lane must turn left. So mao bitaw na hinungdan nga nagbutang ta og mga traffic cones para pag ila nga kana nga side sa lane, inner lane, para ginas mga left turning. Uban ni Jun Solon. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak!